to seek the face of the Lord, to seek the very presence of God, you can find Jesus. Ngano, si Jesus mga igsoon nagsaad siya nga di sa mobiya ni mo talikod ato. Ang kulang ra sa tao mga igsoonan, kay way panahon mo hangad sa langit. Way panahon mo piko sa tuhod. Way panahon nga mangita sa Ginoo. Tungod kay ngano man, na-overwhelm na ta sa kahilayan sa kalibutan. Daghang mga tao karon nga ilang kalipay moadto kag syudad dagko, like for example, sa Manila mga igsoonan. Ang mga tao dito, matupanan nila, let's morning the night. Nga ang ilang gabi, mao'y ting lakaw-lakaw nila, makalilisang mga igsonan. Dito man ko mga igsonan, yung ka nga grabe, wala ko itulganay. Ang ilang buntag, mao na ilang ting tulog, kaya ang gabi, kaya nga no, sa gabi man di ay moabre ang mga bar. Sa gabi man di ay moabre ang mga coffee shop, mga bar, mga igsonan, kaya nga no, ang nara silang una-una, ang kalingawan, ang kalibutanon nga kalipay mga igsonan.